Giila ang 8 ka mga lugar sa nasud nga ubos sa danger heat index karong adlaw matud sa Pag-asa. Ani ang report. Naapil sa listahan ang pipila ka mga lugar sa Eastern Visayas, lakip na ang Katarman sa Northern Samar ug sa Burungan, Eastern Samar. Ang duha ka lugar nakatala og 42 degrees Celsius. Gawas sa mga naisgutang lugar, apil sa nakasinati og taas nga heat index ang Katbalogan City sa Samar, diin nakatala ang 41 degrees Celsius. Matud ni Rene Castino, nakasinati na ang mga residente sa syudad o grabe nga kainit sa panahon. Diin tataw sa video nga iya gikuha pasado alas 2 ang naglagiti nga adlaw. Mipasamot sa kaigang ang daw walay kaayoy hangin sa dapit. Mangita usab sa pila ka lugar ang nangalayang tanom sa kilid sa karsada. Dulan sa 40 degrees Celsius usab ang nasinating heat index sa lungsod sa Giwan sa Eastern Samar. Mas init sa mga nasinati sa mga nakalabayng adlaw, matud ni Alfredo Opana sa opisina sa Public Information Office. Sa iyang kuha sa pantalan, makita nga daw wala maglihok ang mga bangka nga gigaid kay walay bawd. Makita usab nga tungod sa kainit sa lugar, minus ang mga tao nga migawa sa ilang mga panimay. Ang mga LGU nagpahinumdum sa mga residente nga kung mahimo, dili mo gawas og mubulad samtang naglagiting pa ang init sa adlaw. Gawas sa pagdala og payong, gipahimungnuan ang tanan nga himuon nga batasan ang pag-inom og tubig. Ako si Orchid Salapingkaw, Balitang Bisdak.